Juan Kapitulo 14. Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan, ug hatagan kamo niyag laing magtatabang, aron makiguban kaninyo, hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya, kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo, nakaila kaniya, kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo biyaan nga daw mga ilong tuwapos. Mubalik ako kaninyo. Sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako. Apan kamo, makakita kanako. Ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inigabot ni adtong adlaw, mahibalo kamo nga ako anaa sa amahan, ug kamo ania kanako. Sama nga ako, anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo, ug magtuman niini, mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan, mahigugma kaniya, nga nahigugma kanako. Ug ako usab, mahigugma kaniya, ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya.